mensahe kang Pastor Arlan Ilale. Palakpak para sa Amen. Mayong udto sa tanan. Amen. Udto na. Inagay madugay. Maybe minutos na lang para alas 12. Okay pa ba? Okay pa mo mga igsoon? Busog naman mo no? Ganiha sa atong testimony. Grabe no? Kita nato nga dako kayo ang grasya sa kinabuhi ni sa atong igsuon na pastor pod karon si Pastor Alfreds nga grabe gyud ang magamit kani adto sa yawa apan gikaluy-an sa Ginoo, which is kita pod may kaagi pod ta nga mga dautan sa dihang wala pata sa atong big Dios, wala may matarong ka nato puros magdadautan, nilain lang gyud ang experience sa kinabuhi. Ban ang ato lang dito makita no, ang ato nga ma-appreciate ang kaayo sa Ginoo nga bisan sa panato kadautan kaya nita pasayloon. Amen. Bisag amo ni gingon sa Isaya nga bisag usa ka itom sa pula sa atong sala kaya niya ni pakution sama sa balhibo sa karnero. Amen. Manang ato palagpagan ang atong Dios nga gialagaran karon nga kabuntagon tungod kay natay Dios nga may gugmaon o masinabuton ka nato. Ang tao sahay, mag-explain ta, di ta kasabtan. Pero sa Diyos, bisag di ta mag-explain, kabalo siya kung sa atong gibati. Manang nindot ang atong Diyos, nga di lang Diyos, nahimo pagid nga ito ang amahan. Amen? Hallelujah. Praise God. So, this is my last preaching sa among panag-baylo-baylo ni Pastor Michael. So, sunod ako na ang Sunday School. Mag-pray pa ko kung musay pasulti sa Ginoo, patudlo sa atong pagtuon sa bulong sa Ginoo. Ako to gipasalamatan po ng Ginoo, tulo naman gini hagialaw nga makapasalamat sa Ginoo. Apan din ako kawangon ang pagpasalamat sa Ginoo. Kay basin niya, di na ako makapasalamat, muungot ako papa. Puro bakaha, madaspagan, puro bakaha. Wao na sa Ginoo. Wala. Hunos, wala ta kabalo. Ang Diyos rin na hibalo. Pagkaroon samtang makapasalamat pa, atong isangyaw. Amen? So magpasalamat ko sa Ginoo. Kaya ang Diyos nga aking galagaran, maayo o buotan. No, ilabi na kajod sa iyang gihatag ng opportunity sa ako personally nga natuman na gyud ang pagtuna mo sa pulong sa Ginoo isip usa ka bahin sa pag-absorb kanako isip nga usa ka part sa organisasyon o grupo sa mga alagad sa Dios sa Laban Truth, no? Nasugdanan namo ang pagtuon namo sa pulong sa Ginoo. This is a 2 years course, no? Nga among pagahimuon, no? Kabi pa nasugdan apan we are blessed. We are blessed. Sa kadugay-dugay na ko natuon na pulong sa Ginoo. Napa magayoy sipya. Yes, amino nako. Higit ta perfect. Many times na ay panahon nga ang verse natong ginatun-an na focus nato, na po'y verse nga wala gyud nato ma-focus. Muna hindi gyud ta makaingon sa atong kaugalingon nga di na ta angay nga magtuon o di na ta angay nga maminaw kay kumpleto na ang atong nahibaluan. No. Sa atong nahibaluan, gamay pa gyud kaayo ikumpara sa knowledge sa Ginoo nga gusto niya nga makatuonan nato. Amen. Amen. Muna gabi samtang nagtuon mi, mamiss na lang ko tinan-away ra gabi. Ha? Mao ba? Oh. Kay ano na nimo pila ka bu magay or magi ang gipakit-an sa katong nihalat og gold, incense ug mira ang Ginoong Hesus. Kung kamo pangutanon pila ka magay? Ha? Pila? Tulo? Tulo inyo tanan? Kisay upat? Hansap. Ay upat si Angeline. Kisay tulo? Hansap sa tulo sa nakakatuon sa tulo. Uy, wa mo makakatuon? Ha? Kami po sa una, ang among nagatunan, tulo. Pero sa diha ang among gistadihan, there are many magay. Wala magbutang dito kung tulo. Wala magbutang kung pila. No, nindot kayo. So, munang na-bless ko na sa gibuhat sa Ginoo sa among gabi, na-enjoy na mo ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Which is, nag-open na po ng Ginoo, laing nga pribilehiyo nga diin, ang ato di ay pagtuon. Manang gingon diya sa Timothy na, study to show thyself approved unto God.
A worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. No, dili gid na basta-basta. Kinanglan gid nimo og kanang mutuon gid kag maayo. Aron nga pagsangyaw nato sa pulong sa Ginoo, dili gyud masayok. Amen. So, we are blessed. Hinapunta na nga ma-experience po ninyo. No, dili man bud pasabot nga mi-study mo mahimo pastor. Ang pagpamastor puling na sa Ginoo, dili na tungod sa Bible school. Bisan pag ng Bible school ka, kung di ka gitawag sa Ginoo sa pagpamastor, dili ka mahimong pastor. O bisan wala ka mag-eskwela Bible school, kung dawgon ka sa Ginoo, mahimo kang pastor. So wala nga magbase ng eskwela ka wala. Ang pag-study aron lang nga makakatunta, aron nga mas makailata unsa ang paagi sa pag-share, unsa ang paagi sa pulong sa Ginoo, o mas more nga mulaw ang atong pag-ila sa atong buhing Dios. The more nga makakailata sa Ginoo, the more pod nga magkaduol ang atong relasyon sa Dios. Amen? Di mo magani mong ganahan. Amen. Hallelujah. Amen. O amin nagi mo para dili to magduda. Napa ba mo? O gigutom na mo. Gigutom na mo. Mga unata. Mga unata sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Atong dalhon ang pulong sa Ginoo din sa 2 Corinthians chapter 6 verse 1 to 10. Okay. So, malirog ko, sundi ko ninyo sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, pinagi sa hilong, o gihangyo na ko ang tanan sa pagpanindog, isip pagrespeto sa pulong sa atong buhing Dios. Tungdunganan, inguninhi, busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo himuong kawang ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kaya nagingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Dili kaya namo ang paghimog kapandulan aron walay makasaway sa among buhat. Hinuon sa tanang gibuhat namo, among gipakita nga mga sulugoon kami sa Dios. Pinaagi sa mapailubong pag-antos sa mga kasamo, sa mga kakulian ug sa mga kalisdanan. Gipangunalan kami, gipriso ug gisamok sa mga tao. Nahago kami pag-ayo ug kanunay nga walay tulog ug walay kaon. Hallelujah. Gipakita namo nga kami mga sulugoon sa Dios. Pinaagi sa among kaputli, kaalam, pailog, kaluoy ug pinaagi sa Espiritu Santo ug sa among matuod nga gugma. Ingon man sa among matinud-anon nga pagpanulti ug sa gahom sa Dios. Ani kanamo ang pagkamatarong ingon nga mga hinagiban sa pag-asdam ug pagpanalipod sa among kaugalingon. Kapasidunggan o gipakaulawan kami, gitamay o giday. Giisip kami nga mga bagakon bisag nagsulti kami sa matuon. Bisan dili nila naila kami pag-ayo. Bisan daw mga patay kami, apan buhi sumala sa inyong nakita. Bisag ikastigo, wala kami mamatay. Bisan may gaguol, malipayon gihapon kami. Mga kabus kami, apan daghan nga dato sa espirituhanong butang tungod kanamo. Daw mga walay nahot kami, apan tag-iya di ay sa tanang butang. Atong ido ko ang atong ulong mag-ambot ha. Labing balaan og may gugmaon nga Dios. Salamat Lord sa imong dako nga grasya alang kanamo, sa imong pag-amuma kanamo, sa imong pagigugma kanamo, sa imong pagpailog kanamo Dios. Nga karon nakabenepisyo kami Ginoong Dios sa imong kaayo sa mga kinabuhi. Lord, kini mo mga pulong nga mong pagatunan. Tudloi kami nga mas makaila kami kanimo. Nga mas masunod namo ang imong pabubuton sa mga kinabuhi Dios. Mahimo gid kami nga tinuod nimong mga sulugoon nga nahigugma diha kanimo. Mubuhas sa imong ipasugo kanamo Dios. Balang espiritu, ikaw magapandihok karon Ginoo nga kauntagon. Salamat sa imong gahom ug sa dihog nimo Dios sa imong ubos nga legal. Nga walay mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw Dios. Imo ang tanan dumugi maya akong pagpasalamat. In Jesus mighty name we pray. Amen. So magausa atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. So, this is my last sermon to the month of July, no? Hallelujah. Ug ako una gipasalamatan ng Dios sa iyang gibuhat sa akong kinabuhi to be a part of this ministry sa pagkatinawag diha sa pagpangulo sa mga alagad sa Dios. Hallelujah. Atong tema karon mga kaigsunan is simple lang kaayo, no? Bisaya para masabtan.
ayaw usiki ang grasya nga inyong nadawat. Simple lang, no? Pag-auha, no? Nga dili nato usikan ang grasya nga inyong nga atong nadawat. Hallelujah. Grace is, ang definition ng grace is the unmerited favor of God or the undeserved favor of God. Kita ngayon, panghihimutang angayan sa atong buhing ng Diyos. Dili pinagi sa atong nabuhat, o dili pinagi sa atong kaayo, o dili pinagi sa unsaman nga atong nadawatan, o posisyon, o atong nadawatan sa kalibutan, aron mahimutang matarong ang tubangan sa atong buhing ng Diyos, o mahimutang nilwas, kung dili pinagi yun sa grasya sa atong buhing ng Diyos. Mga makasasala kita, mga walay nahot, mga sinalikway kaniadto sa buhing ng Dios. Apan tungod sa dakong gugma sa Dios, iya kitang gipili o gikaluy-an. Amen ba? Amen. Or gigrasyahan. In Ephesians chapter 1, verse 4, atong makita din ha nga adunay pagpili ang Dios. No? Nga ingon dito, sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kitang daan. Ano? Atong tanawon sa verse. There is a just as He chose us in Him before the foundation of the world, that we would be holy and blameless before Him in love. No? Ipili ang tandaan sa Ginoo sa wala pabuhata ang kalibutan, aron mahimo kitang balaan og mawalay sala diha sa iyang atubangan. Amen. Grabe kaninto sa katiyuan sa Ginoo, no? Daan pa sa wala pabuhat ang kalibutan na anadaan ang grasya sa Ginoo diri kanato. Mabitaw nga kita tanan, gitawag kita nga nakadawat sa maong nga grasya sa atong buhing nga Dios. In Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, ngon dito nga pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa wala gayoy makapasigarbo niini kay dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Amen. Dini gisugdan ni Apostol Paul mga kaigsuonan ang mao nga pag-auhag sa iyang mga katiga igsuon diha sa pagtuo. Ningon si Apostol Paul, busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo himuong kawang ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Hallelujah. Dini sa verse 1 to 10 sa atong gibasa giniha. Usa ni siya ka asoy may tungod sa experience o sa kinabuhi ni Apostol Pablo sa dihang nahimo siyang alagad sa buhi nga Dios. Na atong nabasa kaniha o inyong napamatud-an, inyong nakita, no, kung unsa niya nga pagkinabuhi ang grasya nga iyang narawatan diha sa buhi nga Dios. Kabalo kita nga si Apostol Paul is usa ka tawo nga gigamit sa Ginoo, gitawag sa Ginoo alang sa pinasahi nga buluhaton sa Dios. Amen. No, many times kini nga tawo si Apostol Paul dako kayo nga sakripisyo. Actually kung tanaw nimo ang tanang mga apostles, dagko nga magsakripisyo ang ilang gibuhat aron mosunod sila diha kang Ginoong Hesukristo. Amen. Nahimong panag-ingnan ang ilang kinabuhi. Nahimo sila nga mga alagad sa tinuod nga Dios. Karon mga kaigsuonan, naay gigamit ni Apostol Paul nga usa ka dasig alang kanato, no? Ilabi na sa mga alagad sa Dios nga nakadawat sa grasya sa Dios nga walay bayad. Maamin ba ta nga kita mga alagad sa Dios? Maamin ba kita nga kitang tanan na luwas pinagi sa grasya sa Dios? So sama kanila nga ni kanato kita naluwas tungod sa grasya sa Dios. So naay tugon ni Apostol Paul alang kanatong mga gigrasyahan sa Dios. Ingon siya sa verse 3, no? Usaon man daw nga dili mausikan ang grasya nga atong nadawatan. Ingon ni Apostol Paul sa verse 3, dili kaya namo ang paghimong kapandulan aron walay makasaway sa among buhat. Usay ingon niya, dili kaya namo nga mahimo kaming kapandulan aron walay makasaway sa buhat sa ilang gibuhat. Amen. So, ipot pasabot ani mga kaigsuonan.
kita sa dihang nahimutang Kristohanon, nahimutang mga alagad sa Dios. Natay obligation alang sa atong isig ka magtotoo. Natay obligation alang sa atong mga isig katao o labi na gyud sa tanan natay obligation diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Our obligation to our brothers ingon din na sa 1 Timothy chapter 4 verse 12 na mahimutang example diha kanila in all aspects of our lives. In 5 aspects ingon siya diha, but be an example for the believers, una, in speech, in life, in love, in faith, and in purity. Ang ato nga obligation towards our big brethren is mahimutang panag-ingnan sa tanang aspekto sa atong kinabuhi, sa atong pagpanulti, sa atong pagpamuhat, sa atong paghigugma, sa kaputli, o sa atong pagtuo, mahimutang panig-ingnan. Amen. This is our obligation to our brethren. Our obligation to our neighbor, no, is mahimutang gihapon panag-ingnan diha kanila. Gani ang kamatuoran gitawag ta sa Matthew chapter 5 that we are the salt and the light of this world. Amen. The salt and light of this world. Nahimo kita nga asin og nahimo usab kita nga kahayag. Yun nga kalibutan na. Our obligation to them is makita ang kinaiya ni Kristo sa atong kinabuhi. Amen ba? Makita, magasiga, mahimo ka nga lami. Ikaw ang nagdala og lami sa kalibutan, kaya ang kalibutan alang sa Dios walay lami. Apan naakaw giluwas aron mahimong lamian ang kalibutan. Naakaw nga ang kalibutan kay ngit-ngit, apan naakaw giluwas aron mahimo ka nga kahayag sa kalibutan. Amen. No, manay gitawag nga our obligation to our God is mahimo nga ang atong kinabuhi maghatag og kahimayaan diha kaniya. Amen. In Colossians chapter 3 verse 17, unsa may gingon? And everything we do it for the glory of God. Ang atong gawi, everything in our lives must be makahatag og kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Amen. Mauni ang atong obligation. Munang ingon ni Apostle Paul, among gilikayan na mahimo kaming kapandulan. Hello. Okay. Sa atong kinabuhi, sa atong pagpangalagad mga kaigsunan, ang tunay bantayanan ng mga butang, no? Aron na mahimong makalikay ta, mahimutang kapandulan. Amen. Kinahanglan nga magbantay ta, nga dili ta mahimong kapandulan. Tungod as a light, as a children of God, kinahanglan nga mahimo tang panalangin bisag asa kita dalha sa atong buhi nga Dios. Kung tanaw nato ang mga butang nga makahimong makapandol o mahimong gitawag nga dili maayo nga panag-ingnan, no? Atong isa-isa huni siya mga kaigsunan. Kay ingon man dito all aspects in our lives, in faith, in love, and our speech, and purity, no? Pwede nga kita sa atong pagka-Kristohanon ron. Ani man gud nga daghay Kristohanon nga usahay wala makabantay na ang ilang kinabuhi dili na nahimong ihemplo, dili na good example for the believers. Ako lang kuhaon og gamay bisan dili lang sa ato sa church. Ingon ta ganiha that we are children of God. And then mahimo tang example nga dili ta kapandulan sa atong mga kaigsunan. No? But sometimes bisan in our time, sometimes dili ta mahimong trustworthy nga nga mga butang, no? Kung atong tan-awon mga kaigsunan, wala ta maguna-una sa
sa ikasulti sa uban alang kanato kumusta man ang atong serbisyo diha sa atong buhing ni Dios. Excited ba ta diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo? Masaligan ba ta sa oras nga gihatag sa Dios kanato? Nahimo ba tang panag-ingnan sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo? Nahimo bang blessing ang imong kinabuhi diha sa pagpangalagad sa atong buhing ni Dios? Kay si Apostol Paul ningon siya, among dili kayan nga mahimong kapandulan. But pasabot kanunay siyang nagalantaw sa ikasulti sa uban alang kanila. Gani, sugo niya sa Pilipos, mingon siya dito, ayaw paghuna-huna alang lamang sa imong kaugalingon, kundi una-huna ang kaayuhan sa imong isig ka magtutuo. Nakuha niyo mga kaigsunan? No? Ginapakita nila nga nahimo silang example sa ilang kinabuhi, sa ilang pagpangalaga diha sa Ginoo. Kabalo mo mga kaigsunan, dako nga kanang punishment ang kining mahimutang kapandulan, dako na nga punishment atubangan sa Dios. Kana gani mulingon gani ka kapandulan, ikaw ang nakita nga dili nahimong good example sa imong pagpangalaga diha sa Dios. Ang imong pagpangalaga disigulan man nimo og dual identity sa imong pagtuo, nagasalig ba gyud ka sa Ginoo? Dili ba kun ups and downs, dili ba kun lukewarm na pagpangalagad? Kaya kung tanaw nato sa kinabuhi ni Paul, ingon siya dito, in order nga mahimo ming panalangin, ingon siya dili, iyang istorya kung unsa ilang gibuhat. Ingon dinhi, hinuon sa tanang gibuhat namo, among gipakita nga mga sulugoon kami sa Dios, pinaagi sa mapailubong pag-antos sa mga kasamok, sa mga kapulian o sa mga kalisdanan. Hallelujah! No? Many times, ingon pa din naikasamok nga ginaatubangan nila ni Paul. Nag-anto sila sa mga kasamok o sa mga kapulian o sa mga kalisdanan. Dili sayon ang ilang experience sa iyang pagpangalaga diha sa atong buhing nga Dios. Apan ingon niya, ang iyang gibuhat mao ang mapailubong pag-antos sa mga kasamok. Wala magbabot-bot. Ingon din sa mga kalisdanan. Ingon din sa verse 5, gipamunalan kami, gipriso o gisamok sa mga tao. Nahago kami pag-ayo o kanunay nga walay tulog o walay kaon. Imagine sa experience ni Apostle Paul, no? Nahimo siyang panalangin tungod sa ilang gibuhat nga adunay pagpailob sa mga pag-antos. Ingon pa nila sa verse 6, ilang gipakita diha sa kaputli kaalam pailob o kaluoy na luyo sa mga pagsulay sa ilang kinabuhi, sa ilang na-experience, wala din silang sibog sa pagpangalagad sa atong buhing nga Dios. Ilang seryoso ang pagpangalagad sa Ginoo, no? Dili baking-baking, dili dual, dili isaray, tumong ang mao nga mapasidunggan ang Dios sa ilang kinabuhi. Hallelujah. Unang mga kaigsunan, ingon dinhi og pinaagi sa Espiritu, no? Sa ilang gibuhat, ilang gipakita nga pinaagi usab sa Espiritu Santo sa ilang kinabuhi, dayag silang kinabuhi nga naa ang Espiritu Santo nagapamuhat sa ilang kinabuhi. Amen? Importante nga kita nga mga unang gitawag sa Ginoo dinhi sa church o dinhi sa Surigao City, dinhi sa Love and Truth, makita sa mga sumusunod nga mga magtutuo ang atong pagpangalagad nga matinud-anon sa atong buhing nga Dios. You are the light, you are the beer. Ikaw may gitawag sa Ginoo aron nga pasidunggan nimo ang Dios. Ingon nga niyang pulong sa Ginoo sa Matthew chapter 5 verse 16. Nga pinaagi sa maayo nga natong mga buhat mapasidunggan ng Dios. Amen. Obligado ka nga imong kinabuhi makita sa mga sumusunod na mga nag-alagad sa Ginoo kung giunsa nimo pagpangalagad ang Dios sa imong kinabuhi. Kay base ng nagsunod nga henerasyon nga nagkakita sa ato, nga naluwas nga gibutang din sa Ginoo,
dili makita ang good example sa atong mga kinabuhi. Hello? Kabalo ba? Kabalo ba kita mga kaigsunan nga dunay natay talubago ni anak kung dili ta mahimong example alang sa atong mga kaigsunan? No? Nakita nila ang atong time 9, mabuta 9:30, mabuta 10. No, in reality sa atong pagmagalaga. Tapos mga tiguyan ta, ang mga baka mandag ko, sila na po sa sunod. Malipay ba ta? Kung muhatag-tag time para sa ila, mga bot sila 1 hour before, 1 hour after sa atong oras. Mao ba na good example alang sa atong pag-alagad sa Ginoo? No, bisan sa gamay nga pamaagi mga kaigsunan, mapakita nato how to become an example even in our time. Amen? Even in our time, even in our commitment to our God. Kanang atong commitment sa Ginoo nga every Sunday tagaan natong panahon ng Dios. Diya sa atong paghatag, mahimot ang example. No, diya sa atong time, bisa sa ginagmay nga mapamaagi, mga kaigsunan. Siguro dili parehas sa kang Apostol Paul, ang atong naagihan nga ginalutos ta, dili parehas kang Apostol Paul nga nag-antos ta, gipamunalan ta, gutom ta permanente, gani siguro sobra-sobra inyong pagkaon sa inyong balay. Amen. Amen. No? Mas kwartahan mo bang Apostol Paul? Naamoy mga kwarta, kaya naamoy mga trabaho. No? Ang ato ron lahi, ang atong pagpangalagad, makita, bisan sa ginagmay nga pamaagi, sama anang atong pagpangalagad, nga kanunay ta matinud-anon sa Dios. Sa atong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios, panag-ingnan ta, mga kaigsunan. Hallelujah. Dili lang siguro ko sa mga ingani na situation, moingon ta, lahi man kang Apostol Paul, kay kun ako po siguro, basin nga na po siguro ko. Mga kaigsunan, bisan lang ka na sa atong kinikarong serbisyo. Dapat mahimutang panag-ingnan. Amen? Many times nakapaniid ko sa atong buluhaton. Hindi kita katuman sa time. Labi na gyud pag anang 9, mga abot gyud kita permanente 9:30, 9:45. Then, how about kung naatay mga bisita, mga konservative? Ano mga bisita nga as in, amura ba na Amerikano ba? Nga mga abot din. Do you think mabless sila? Do you think malipay sila nga magtanaw sa ato? Ngayon ana ang atong way of worship? Ngayon ana ang atong way of service in the Lord? Nga murag dili siya mao priority. Hello. Amen. Ako ni gi rates aron ma-aware ta mga kaigsunan. Tungod kay kuan man god kanang as a believer of Christ, as the children of God. Ang karakter man god sa Ginoo is panag-ingnan. Hello. And we are a children of God. Kung pasabot, even in a simple way, mapakita man lang nato nga anak ta sa Dios. Bisan anang panahon sa pag-alagad nato, panahon sa Sunday. Hello mga igsoon. Kabalo ko nga nanimuha mo siguro nga makaabot gid mo diri. Pero gusto nako nga mas tagaan pag gid ninyo priority ang Ginoo. Pag ingon 9, abot gid 9 or 8:30 andaw na lang. Mahimo man siguro na. Amen. Kaya ako gani, sultihan ta mo. Ako nagtrabaho ko. 2 hours and a half, 3 hours ako tulog. But akong gipakita nga na ako on time permanente. Kay gusto nako nga kung makakita nga alagad ko sa Dios. Hello. Pag-una to, nga atong pag-una-una sa mga ingana ng mga butang. Bisan gani ka ng atong pag-una-una sa mga bulaton sa Ginoo. Iyon na pulong sa Ginoo that your mind sit on things above. But dili nato gihapon mahimo nga ibutang nato nga atong kaugalingon sa mga panguna-una nga sama sa una-una sa Dios nga pasidunggan ng Dios. Ingon na pulong sa Ginoo, in everything we do it for the glory of God. Amen. Hello. Amen. Obligado ta nga mapasidunggan ng Dios bisan sa atong pagpangalaga diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen.
mga kaigsunan, wali mo lang mo, inin si pastor pag magwali, permanente man gadod igo-igo. Ha? Igo-igo ako mga igsunan wali, no? Hallelujah. Espada permanente ang daya. Manikbas permanente, yes? Ano man? Ingon diri, it's not time management, it's mind management. Murag imong kaugalingon ra ang imong kinahanglan gadud isir kumukat to, kinahanglan gadud kumpleto. Walay kuyang, kumpleto Ricardos. Amen. Hallelujah. Dili man sayop na maghatag ta ng panahon sa atong kaugalingon. But ang punto, to be an example, ipakita gid nato bisan sa ingana ang aspekto sa atong pagpangalagad sa Ginoo. That be na mahimutang kasaligan bisan sa oras. Amen? Hallelujah. Amen. Okay, na-aware many times na ay mga buluhaton. Lago, nganong di man gyud makatuman ng mga anak sa Ginoo? Nganong permanente mga gadud late? Nganong permanente mga gadud mura manan, amura ba na naanad na? Naanda na ang pagpangalagad sa Ginoo. Kamo rin magbuot. Walay gisubay nga kanang standard sa atong pagpangalagad. Di ba lubata nga ang standard nato is ang Ginoong Hesukristo? Amen. Amen? Amen. Ang Ginoong Hesukristo may standard nato. Munang sa pag-ingon dinhi nga mahimo tang panag-ignan, dili ta mahimong kapandulan, magbantay ta mga igsoon. Amen. Hallelujah. Magbantay ta sa atong desisyon, kinahanglan duwalay makasaway ka nato. Ingon ni Apostol Paul, dili kaya namo nga mahimo may kapangdulan. In all aspects sa ilang kinabuhi, nag-anto sila, nagpailob sila, butong permanente para sa kaymayaan sa Dios. Amen. Mas gikalimtan nila ilang kaugalingon alang sa bulahaton sa Dios. Ning mga lagad kita mga kaigsunan natay master, natay Dios. Amen? Na need nato nga pasidunggan sa atong kinabuhi. Dili lang ang atong kaugalingon. Kinahanglan nga ang atong kinabuhi makita si Kristo diri kanato. Mabitaw ko sugod diha sa Ephesians chapter 5 verse 1. No? Sa kay kamo gihimo namang mga anak sa Dios, paningkamuti ninyo nga mahisama kamo kaniya. Amen. Di ba? Naa hapoy sugo nga mahimo kitang sama sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Amen. Lo, napa ba mo mga igsoon? Mo bitaw nga ingon si Apostol Paul bisan sa iyang pagsangyaw, ingon siya og sa among pagsangyaw sa kamatuoran og sa gahom sa Dios. Makita sa ilang kinabuhi, dayag sa ilang kinabuhi nga ang mga tao makakita kanila mapangalanginan. Amen. Kinahanglan mo sa higit ta sa mga tao nga nagpatuo nga sila mga Kristohanon apan dili tinuod. Nabaya tay mga sama ra pod nga nag-accept nga mga Kristohanon. Daghay mga tao nga ni-accept nga sila mga alagad sa Dios. Ya? Daghay mo ingon nga kami pod mga alagad sa Ginoo. Pero di nimo makita sa kinabuhi ang tinuod nga pagkaalagad sa Dios. Kaya tinuod nga pagkaalagad sa Dios, makita si Kristo sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Sa imong pagpanulti, sa imong panguna-huna, dapat kinahanglan lig-on, maugdang, dili wibabul. Amen? Pag musulti, kinahanglan mutuman. Amen ba? Amen. Dili kay pag musulti, pakyas. Amen. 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 Mahimot ang maugdang. Kaya nga itong Diyos, pag musulti siya, pagatumanon niya. Amen. Kung may ngon, oo, tumanon gadid na. Pag mayroon dili gadid na. Kaya ang musubra, iyan na, sayawa. No? So mga kaigsunan, mo ni ang resulta sa gibuhat nila Apostol Paul. Pag abot din ha sa 8 to 10, no? Nahimo silang malahotayon, nahimo silang lig-on, nahimo silang malipayon, og napuno sa paglaom. Tanaw na to sa 8 to 10, ingon din gipasidunggan og gipakaulawan kami, gitamay og gidaig, giisip kami nga mga bakakon bisag nagsulti kami sa matuod.
Bisan dili inila na ila kami pag-ayo. Bisan daw mga patay kami, apan buhi sumala sa inyong nakita. Bisag ikastigo, wala kami mamatay. Bisan may kaguol malipayon gihapon kami, mga kabus kami, apan daghan nga dato sa espirituhanong butang tungod kanamo. Daw mga walay nahot kami, apan tag-iya di ay sa tanang butang. Wanang resulta, no? Sa dihang nahimo silang matinud-anon silang pagpangalagad sa buhi nga Dios. Naa ang paglahutay, naa ang kalig-on diha sa pagtuo. No, bisag unsay mo abot, dili basta-basta matandog. No? Bisan maluya, luya ka ra, mulahutay ko. Amen. No? Bisan may kaguol, bisan kapila sugatan ng mga problema. Ang tao nga adunay kanang gingon nga matinud-anon nga tinuod nga relasyon sa Dios, mahimong malipayon. Og sa katapusan mao kining atong hugdan nga mapuno sa paglaom ang atong kinabuhi. Kay kana ra gyud nga paglaom mga kaigsuonan, mahimo nga makatindog ta diha sa katapusan sa panahon. No? Anang paglaom na someday, bisan sa atong mga problema, no? Bisan sa atong mga pag-antos, for the sake of the glory of God, para sa kaymayaan sa atong buhi nga Dios, sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, makaplagan ta niya nga matinud-anon. Ug ingon niya promise in John 14:1-3 nga mubalik siya aron pagkuha kanato, aron bisan asa ta. Bisan asa siya, atuaw sab kita. Amen. So, mga kaigsuonan, pag matinud-anon kita sa atong pag-alaga diha sa atong buhi nga Dios, likaya nato kanang mga butang nga dili uyon sa pabubuton sa Dios, nga makapandol sa uban. Kay ang Mateo nagsulti na kung ikaw makapandol sa mga sigkatawo ngadto sa pagpakasala, maayo pay hiktan ka ng galingan. Hiktan jud nimo liog ng galingan sa humay, o itambog ka dito sa dagat. See? Grabe ka kuya ba ang punishment? Kung ang imong pagpangalagad, ilabi na sa mga young people, no? Kung ikaw alagad sa Dios, dili ka mahimong kahayag sa imong mga kauban sa trabaho, no? Instead na ikaw may magdala kanila ngadto sa pagkaila diha kang Kristo, ikaw na mahinuoy na himo nan kapandulan, naghimo ka ng dili maayo, no? Naghimo ka ng mga butang sukuhi sa pulong sa Dios. Mga kaigsunan, mo na gingon diha na delikado kung dili ta mahimong panag-ingnan sa uban, sa gawas. So in all aspects sa atong kinabuhi, kinahanglan mahimo tang panag-ingnan. Kinahanglan mapasidunggan si Kristo sa atong kinabuhi. Kinahanglan mulahutay ta mga igsuon. Mulahutay ta. Kay nakatay mga anak na umaabot, nakatay mga bata nga nagalantaw sa umaabot, sila na po ang mag-late. Ang pangutana, nahimo ba tang good example para sa ila? Bisan sa imong family, di na ta magladyo. Are you a good example for them? Sa imong pagpangalaga diha sa Ginoo, matawag ba ka nga matinud-anon diha sa Dios? Ha? How about kung ikaw na lang, nagsulo ka? Are you faithful? Faithful ba ta diha sa Ginoo kung kita na lang? Wala ang atong responsibilidad, bukat nga responsibilidad na mahimot ang panag-ingnan, ilabi na sa atong pamilya. O bitaw nga, kung usay gawi sa mga bata, usahay, mo po nang nakita sa mga ginikanan. Muna po ang mga bata, dili himasa ng Bible, makita na sa ginikanan nga dili pod mubasag Bible. Mao ba? Ha? Kung ang ginikanan dili himasa, makita pod sa bata nga dili himasa ng Bible. Kung dili hingampo, dili pod hingampo ang mga anak. Amo ba? Amen. Ha? Uy, gamay-ramay ng amin. Amen. Amin ba? Amen. So kung unsay nakita sa ginikanan, masundog sa mga bata. Munang kitang mga nanay, mga tatay, we have a responsibility sa itong mga anak nga kita mo ilang makitaan nga panag-inan.
sa atong pagpangalagad. Gusto ka ng imong anak faithful? Then sugdan nimo, ikaw ang ginikanan ron. Be faithful to God. Be faithful sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Gusto ka nga ang imong anak matinud-anon sa paghatag? Di pakita mo mga anak ka naghatag pud ka diha sa Ginoo. Basta ni Corsin mo na tagu asong patakayan nila eh. Dari ako ba intelligent man diha sa imong kadikitan. Basta mo ikaw na hinoy nahimunan masin kuan sa imong mga anak. No? Simpugong. Kung gusto nimo panalanginan, pakitay mo mga anak sa pagkamatarong sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Amen. Labi na kadto dun, mag-promise ta dapat mutungan. Kay basin kung imong anak masipanitra dun sa imo sige ko promise dito sa masisukot sa imo. Silom na, pagsukot silom na sa silom na gihapon. Anto nimo anak makasundog pagabot sa eskwelahan, mangutang mo na sa silom na. Pagsukot mo sa silom na lagi. Di ba nakakatong kang mama sanan? Kan? Papa! No mga kaigsunan, be an example. No? Bisan sa atong pamilya, asa man ta mo adto. Gusto nato nga ang atong palibot papanalanginan sa Dios. Mag-start ni sa atong mga kinabuhi ron. Amen. Hallelujah. Sa atong pagtuo, kinahanglan matinud-anon ta. Dako, musalig ta diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Kung mutuo, kinahanglan musalig. Amen. Nya kung mutuo ta sa Ginoo, kinahanglan musunod ta pud sa ija. Amen ba? Kinahanglan mahibalo ta musunod sa sugo sa Dios. Dili kay ang atong pagpangalagad for season ra. In season. Kung walay season, walay lami. Ang kakoy ba daon kung every semester ang season. Every semester rakitan sa church. No? Por gana ra ba? Ay musimba ko kay mura gana akong pagbati ron. No? Gana panalanginan puno sa panalangin musimba ko. Pero pag dili gani maayo ang pagbati, mo bakasyon. Or baka ha, puno sa panalangin, makalimot sa Ginoo. Mga kaigsunan, be an example sa atong service diha sa Ginoo. No, walay reason nga mo ups and down ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Bisan luya ta, ingon ni Apostol Paul. Bisan wala kami tulog og kaon, gipaning kamutan namo. Nga bisan ni anak nagaantos kami. No, wala masiguro may tabo sa ato na gutom ta permanente. Wala masiguro may tabo sa ato na way ato tuyog permanente. Kana pa siguro ato tuyog permanente no. Unya permanente ta busog na pa snacks. Pero sometimes nagi mga Kristohanon di gyud makatuman sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Dili gyud mahimong faithful diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Bisan kung abundansya na. Mga Kristohanon ay challenge no sa ato karon nga bisag unsay mahitabo diha sa atong kinabuhi, maayo man or dili, abundansya man or naa sa kapobrehon or naa sa kawadon, may sakit man ka o wala, be faithful example. Kaya ni nimong mahimong example. Bisan kung wala ka na diri makita sa pulpito, bisan naa ra ka diha, makita gihapon ang himaya sa Ginoo sa imong ginoo. No? Wala man gud na siya magbasi kung gigamit ka o wala. Nagbasi na kung tinuod pagid ka nga nakaila sa atong buhing nga Dios. Kay ingon pa sa atong testimony ganiha, no? Nga ang salvation, ang sunod sa kaluwasan is transformation, no? Nga kung ikaw tinuod nga luwas, makita dayag sa imong kinabuhi nga ikaw na usab. Nga ikaw pag naay kausaban naa ang panalangin. Pag naa ang kausaban, naa ang kamahimo ka ang panig-ingnan. Lisod mampod nga nausab ka tapos kapandulan. Ang kapandulan kadto mga usab. Amen ba? Katong maura gihapon ang gawi sukad kaniadto karon ug hangtod sa umabot. Maura gihapon. Munang kabalo ko nakitang tanan dinhi. Tinuod ta nga mga anak sa Dios. Amen. O kabalo ko nga kitang tanan ko dinhi. Naningkamot ta nga sundo nato ang Dios atong kinabuhi. But sometimes maglisod gyud ta, mag-struggle ta, no? Mag-struggle ta paggamit sa atong panahon.
Mag-struggle ta paghatag sa atong pinaka-the best diha sa Ginoo. Igsoon. Kung nag-struggle ka karon, balik sa pulong sa Ginoo. The basic. Give your life to Jesus. Ihatag imong tanan panahon sa Ginoo. Ayaw pugti ang imong kaugalingon. Ayaw buti imong kaugalingon. No, maayo man ang maghuna-huna ka sa imong kaugalingon. But pasagding ang Dios may matuman sa imong kinabuhi. Amen. Para di ka mag-struggle. Kaya sometimes, mo na mag-struggle ta, tungkol kisagulan man gud nato ug atong kabubuton. Ang mahitabo man gud, mao ni ang kabubuton sa Ginoo, kumparahan gud nato sa atong kabubuton. Mo ni gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi, kani pud mo gusto dunganon nimo. Mo na mag-struggle ka. Yes, naa kay desire nga lagaran ng Ginoo, pero naa pa imong unod nga pagbati. Pag imo nagdublihon, napkaguliyang imong kinabuhi. Mao bitaw ang Galacia, kapitulo 5, bersikulo 16, ngadto sa 19, 18, nga paharion gid nato ang espiritu og di nato patumanan ang unod ay ang tinguha sa unod, supa sa tinguha sa espiritu. Pagsumpaki ininduha. Munang di nato mahatag ang atong pinaka-the best diya sa Ginoo, nga naman, ato mapod gialaw gud ang atong unod. Kabantay mo, mga kaigsunan, kadi ko mutuo nga kung ikaw puno sa espiritu, dili ka makapahimuot sa Ginoo. Di ko mutuo nga kung ikaw puno sa espiritu, dili ka mahimo example sa bisig tao. Kaya ang tanan nga puno sa espiritu, makita si Kristo sa iyang kinabuhi. Pero kung ang imong kinabuhi imong pagpangalagad sa Ginoo, no, sinagulan nimo sa unod-unod nga pamaagi, mo nang dili gid ka mahimong example. Gani pagabot sa Roma kapitulo 8, bersikulo 7, kung ang tao na kinabuhi sa unod, dili gid siya makapahimuot sa Dios. O dili gayon siya makatuman sa kabubuton sa Dios. Nganuman, kay ang tao nga nagkinabuhi sa unod, kaaway sa Dios. Munang lisod yun, kung dili nato ihatag ang atong pinaka-the best sa Ginoo, ang atong tanan diha sa Ginoo. Pero if we give everything to God, no, ihatag din nato sa Ginoo ang tanan, simple ra man gud mahimot ang panagingnan. Amen? Amen? Dili man gud ta mosuki, di gud ta mosupak sa kabuton sa Ginoo. Ang Dios gud mo'y mahimaya sa atong mga kinabuhi. Amen? So isa lang, balikon nako, conclusion nako mga kaigsuonan. No? Dili nato usikan ang grasya nga gihatag sa Ginoo diha kanato. No. Ingon palagi ganiha, mausik ang grasya kung dili nato tagaan ng importansya ang pagpangalaga diha sa atong Dios. Murabag in contrast siya ba nga kini may gusto sa Ginoo, dili ra kita wala kita mituman sa kabubuton sa Ginoo. Manang mahimong usik ang grasya nga imong nadawatan. Instead na i-focus nimo sa pagpangalagad sa Ginoo, dili ang Dios maiimong gitagaan sa imong panahon. Nabisi na noon ka sa imong kaugalingon. Dili na maayo, no? Mausikan ang grasya mga kaigsunan. Mausik ang panahon nga gigugol sa Dios alang kanimo. Do it kung unsay may kabubuton sa ato sa Ginoo. Magpagamit ta alang sa iyang kahimayaan. Amen? Hallelujah. So, dalago ng Diyos niningtag na sa kautuhon o ginaot pantana nga nasabtan ninyo ang pulong sa Ginoo. O ginaot pantana nga aduna kini impartisyon sa anyong pagpangalaga diha sa atong buhing nga Dios. No? Napantana nga ato tong ma-apply sa atong mga kinabuhi to be an example. No? Sa tanan natong buhaton muna pusulpol, mahimo tang panagingnan. Amen? Hallelujah. Ihangyo pang tanan sa pagpanindog o pag-amputa sa pulong sa atong buhing nga Dios. Balaan o may gugmaon nga Dios kanimo nagaday ug ginasimba ikaw namo. Salamat sa mga pulong nga imong gihatag kanamo karon o amo Ginoo nga ginadawat o Dios ang imong pagpanudlo kanamo Ginoo. Lord God, many times nga dili namo Lord mahimo nga panag-ingnan sa uban bisan pa man sa aspekto sa pagpangalaga diha kanimo Ginoo. Lord, dili kami makatuman Lord God sa mga simple nga pamaagi to be an example Lord God. Imong gisugo kanamo pinagi sa sulat ni Apostol Paul diha sa 1 Timothy chapter 4 verse 12 that we
kinahanglan mahimo kami nga example for the believers in speech, in life, in love, in faith, and in purity. Lord God, tabangi kami nga bisan sa simple nga pamaagi o Dios, may padayag namo, mapasidunggan ikaw namo, Lord. Among magamit, Ginoo, ang among kinabuhi, ang grasya nga imong gihatag kanamo aron mag-glorify ikaw sa mga kinabuhi o Dios. Tabangi kami kay dili namo mahimo, Lord, ang kini nga mga butang kung dili tungod kanimo, Ginoong Dios. Usa ikaw lamang ang among pasidunggan, among kining gipangayo ug gipasalamatan. Diha lamang sa gamhanang ngalan ni Ginoong Hesus ang inyong manluluwas. Amen. Bless ba tanan mga igsoon? Amen. Praise the Lord. So, pwede talo bigla matapos. Announcement lang kadali. Bible study karon Merkulis sa Apona Family. Apona Family si Kuya Bibi. Kuya, ikaw at pagkaya sa Lord. Ano ta dito may igsoon karon Wednesday. Bilog ito mga 6:30 or 7 siguro na bago na ako na nailaan. Jun, man Merkulis sa Jun. Bible study ko man Merkulis dito sa inyo. May periyes na ilan ni Brad John Real o si Kuya Bibi ang magadala sa word. Sa paman, kuan, announcement tuod nagsabot naman ta na